Dili nagyud na malalis guys. O namayagpag na naman siya. Ayan o. Dili na ko magkulay kay nagkukulay ako ng hair kasi nga dahil sa mga kasama ko palagi. Ayan o. Namayagpag na mga guys. Mga katubol, kamo na napod na inyo. Unya medyo halap-halap na atong mata kay murag sakto na gid sa atong edad. Amino na gid nato nga na gid sa mga level of kana bitang magganon-ganon na atong mga mata, na kailangan nato siya protection para dili ta makuan. Mga sign of mga unsa ni. Ayan oh. Naguol ko guys pero i-highlights na lang siguro nako siya no. Kay murag gikapoy naman pug ko nga sige kulay oh. Mo na ni. Mo na gid ni.